Mukabat sa 300 ka mga individual ang namakwit samtang usa ka rubber topper usab ang nasamdan sa nahitabong bakbakan tali sa militar o grupo sa mga armadong kalalakihan sa Barangay Matarling ong Kayapukan sa lalawigan sa Basilan. Gikumpirma kini ni Police Major Alfad Usali, hepe sa ong Kayapukan Municipal Police Station. Human ang halos usa ka oras nga pagbinaslanay og pabuto, nagkawatak-watak sa pag-ikyas ang mga armadong lalaki sumala sa kapulisan. Sa pakigtambayayong ni MSWD Officer Norcia Istajal, kauban si Municipal Administrator Mods Nor Maturan ug si Police Major Usali. Temporaryong mibakwit ang mga residente sa Barangay Matarling, Bue Soyak ug Barangay Lower Ulitan. Sa maaha daron ulom, una kini moadto sa ilang mga kabanay sa kasikbit nga bayan. Gidala usab dayon sa ong Kayapukan Rural Health Unit ang nasamdang rubber topper nga giilang si Aragon Sajid Abon, 38 anyos, aron matambalan. Matud sa report sa kapulisan, usa ka grupo sa mga armadong lalaki ang misulong sa usa ka detachment sa Army Scout Rangers sa ong Kayapukan. Wala hinuoy gikatahong namatay sa maong bakbakan. Tungod sa maong insidente, dayon nga nagpahigayon og briefing ang PNP, militar ug LGU aron malikayan ang pagdilaab sa kasamok ug ipangibabaw ang kalinaw pagsinabtanay, panaghiusa ug husayon pinaagi sa dialogo nga salmutan sa gobyerno, sundalo, pulis ug sa mga nagbanging puwersa. Grace Alpunaba, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe.